Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Um, gusto. Good. Good. Job opening. Dakog sweldo. 70,000 per month. 70,000? Unsang trabaho Private secretary. Asa nga kompanya? Private secretary ka ni Tito Bong nimo. Ha? Ay nigbalibari. Kahigayon na kayo nimo. Dako kay sweldo. Private secretary. Private secretary? Yes, yes anak. Ayaw usiki kining mong kahigayonan. Ha? Nyaon sa man? Asa ko ka makakitag sweldo sama ana? Imagine na 70,000. Samtang ang ubang na trabaho, dako na kaayo ng 40,000 oy. Call center agent ron? Tingali 30,000 kapin o kuwang ang sweldo. Dawatan ako, nay. Oh, very good, Athena. Mas maayo nga makatrabaho ko. Ano makatabang ko sa mo diskarte. Athena, Kanus ako magsugod. tawagan ako si Bong. Dawatan ako maong tanyaga. Private secretary. Labing maayo. Aron masuta na ako. Unsa gyud ang iyang negosyo. Oh. Hello? Siya na ni. Nalawag ka man. Unsa na? Aron pa ibawaan ka nga nisugod si Athena. Okay siyang mo trabaho. Good. Pero sa si magsugod. Asap. Always say a prayer. Dili. Asap. As soon as possible. Kanus alagi. Ugba na yun. Okay. Sige. Asan ako siya pa doon? Of course. Ano na ako? Sige. Akong ihatod ugma. Magpaabot ko. Bye. Misugot si Athena. Good. Dili ka magmahay, Athena. Uban ka na ko. Matagamtaman mo ang kaharuhay sa kinabuhi. Matagamtaman mo ang langit dinhi sa yuta. Tinood ka, sir. Yes, umba. Newly hired. Let me ask you, sir. Kinsa ang bagong private secretary ni mo? Si Athena. Ay! Kani? Yayay na. Yayay na. Yes, umba. Si Athena. Si Athena. What a virgin! What a virgin! Oh, Ay! ayaw anak umba. Bad. Baday. Ikaw gitingali ang first man go to the moon. Boss, agaon na gaon. Atong i-welcome ang akong private secretary. Okay. Kana, murag turo ng siam og ngirirob. Urod, no? Urot kayo, Urod. urot kayo. May nang gusob. May nang gusob. Gusto. Gusob. Aron kon mabuang kuanta. Nagsuk. Kusgan. Ano? Wayabod ana kay vida. Ana darat. Udanat.
Asa na ta? Asa na? Lipstick daw, lipstick. Reflex. Oo. Dahil lang na ako. Ano man, di man ka. Ano man. Wapay ka na. Yang sa man, di sa kam suruh es krim ron. Dahil lang sa, bakasyon lang na ako. Dahil lang na ako sa bahay. Oh, di ba? Nyay mo trabaho ron. Sige lagi, nuktok. Ano lang. Inokto ko niya, payong pa nagsa, niya, hilak pa nagsa. Paabot lang ko ng tuna o gabi na bay. Paabot ko. Oy, paminaw ragod. Kung mauna pirmi mo buhato, no? Bida mo, abutan mo na nga, motoriring ng utok mo. Mabot na bay? Mo! Murag okay ko na. Ah! Kung maturiring ko, murag okay. Ginuo. Murag okay. Ang kuto taning lubot ni mo. Be, nga no, mangka. Ipag tinunto Ay, niya, okay, nga no, okay. mangka. Gilok bay. Ginulog ka sa kasa? Tanaw na ko bay. Kita man ko, na yung mga kita na kong taong turiring ba? Kita ko nila. Wow, sila kagul bay. Mauritius! Uy, alam mo Wow, eh. uy kagul. Pirming mo pahiyom unya mong isi. Bay! Ay, na eh. Pita sa di mo. Patian ang hunhuna ni mo eh. Dili mayo, no? Dili, no? Ay, pamina, ragod. May tabo na, no? Pamina, ha? Samutan din ang balik tsuna ni mo. Mga, no? Makadungog ka? Ha? Samutan ang balik. Palayo na singpiti mo sa tsuna. Bitaw sa, no? Unya, dili kay Sierra. Hasta dyan yung tila. Di nang balik din eh. Mga, no? Taka ang day ko. Unsa mo nang kayo magpakaligon yun ka. Magmadasigon ka. Dasig lagi apon. Dasig. Tiwas mga problema. Ipakita nila nga ligon ka. Di ka man ang problema. Salamat, bay. Wow, si Tuna na dawag. Hello, best friend. Apple, Nawag lagi ka. Unsay ako ikaalaga ni my friend, ha? kuan lang. Unsay imong tuyok kang buong nga didto ka mangyud? Amnesia ka. Bisulti ko nimo. Ha, di ba? Sultihan ta kalabot sa kong problema. O, bitabang si buong nako. 2 hours mo? Murag, sobra tingali. Basig nagduwa kag madyong unya dunay secret. O isa? Nagpaningit ba ako? Basig imong gi-secret ha? Kung gisikret, di ginay tugan. Medyo nalain ko sa gisulti ni Bong. Unsa may gisulti ni Wong? Nga dili ko angay nga magselos. Kay dugay na ka nga nailhan niya. Wow, May katawanan sa kong gisulti? Nahimuot ko si magisulti. Unsay gikahimot-an nimo? Sa gisulti ni Bong nimo ba, nga dili ka angay magsilos. Nya, katawanan di ay. Meaning, nagsilos ka na ko. Angay ba? Pwede na kung wa ka maguna-una sa akong nahimo nimo. Apple, Pero kung naghuna-huna ka, unsay ako nahimo nimo, aron mo dilanto ka, dili gid ka magsilos. Apple. Murag iya kong giinsulto da. Ayaw gid kong palaguta, Apple, kay kamaukong mo patay. Detse. Nay? Naunsa ka? Athena, Gisapot ka? Kisay kontra nimo? wa. Nag-ilis ka man. Mo-duty naman ka ako karon. Isip private secretary. Oo, tuod, no? Moatan ako. Kasexy gud nimo. Mo ni gitawag nay og sexy tari. Athena, Pasaksi ko nay. Mamasin ko. Nga may magmahal na nako. Athena. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!